ugaron siya makasulod sa portero, ablihan ng pultahan. Sa gawas maguna siya sa mga karnero, magsunod sila kaniya kaysa iyang tingog sila na kaila. Ang Ginoong Hesukristo mao ang pultahan sa mga karnero, ang moagi kaniyang maluwas, makakaplag ug gunhawng sipsibanan. Ang Ginoong Hesukristo niani sa kalibutan, ang motuog mosunod kaniya, makabaton og kinabuhi, kinabuhi nga puno gayod. Ang magalantay sa mga karnero, musulod sa turil agi sa pultahan, ugaron siya makasulod sa portero, ablihan ng pultahan. Sa tingog sa magbalantay, mamati ang mga karnero, inigtawag niya sa ilang tagsa ka mga ngalan. Ang magalantay sa mga karnero, musulod sa turil agi sa pultahan, ugaron siya